Hatag sa eksperto batok insomnia. Atong sayran kay katropang Almi Mata. Yes, may umbutang mga katropa niya na usab ang atong balita alang sa maayong panlawas. Daghan karon na nagreklamo sa kalisod sa pagkatulog o insomnia nga nakadako ang epekto sa ilang trabaho, pagtungha ug adlaw-adlaw nga responsibilidad sumala sa mga health experts. Matod sa mga doktora, ang insomnia dili lang tungod sa stress, apan mahimong musugod gikan sa sobra nga paggamit sa cellphone bago matulog, irregular nga oras sa pagkatulog ug mga problema sa mental health sama sa anxiety ug depression. Lakip sa kasagaran timailhan mao ang lisod sa pagkatulog bisan di kapoy. Balik-balik nga pagmatas tunga-tunga sa gabi. Sayong pagmata nga dili na makabalik og katulog, kakapoy ug walay gana sa trabaho inig buntaga. Samtang aniya mga katropa ang tambag sa mga eksperto, likay ang paggamit og cellphone o laptop sulod sa ka oras sa dili pa matulog. Sundo na regular nga oras sa pagkatulog, likay ng energy drink sa hapon ug gabi. Himo ang komportable ang lugar sa pagkatulog, hilom, ngit-ngit ug bugnaw. Hatag og panahon ang pag-relax, deep breathing ug light stretching. Kung dili gihapon muha na yung simptomas sulod sa pipila ka semana, girekomenda sa mga doktor nga magpakonsulta gilayon aron masuta kung ang insomnia ba adunay mas laom nga hinungdan. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa palawas, inumong sa Thona Plus Gold alang sa naghayo sa Pilipino para sa Pilipinas sa kanyang katropa Almi Mata, XFM News.